Si Kongresista Pablo John PJ Garcia ang kinamanghuran sa 8 kaanak ni Kongresista ug kanhi Gobernador Pablo Garcia ug ni CFI Cooperative founder Judge Esperanza Fiel Garcia. Si Pablo John ang kinamangurang igsuon ni Governor Gwen Garcia. Natao si Pablo John ni adtong Mayo 19 tuig 1967 sa dakbayan sa Subo. Bisan pa man ug na siya'y nakaunang 3 ka mga anak nga lalaki, daw gipaabot ni Kongresista Pabling Garcia ang pag-abot sa iyang kinamanghuran aron mao'y mabunyagan sa iyang ngalan. Si Pablo John mitapos sa high school sa University of the Philippines High School, Cebu sa tuig 1984. Di inahimo siyang presidente sa ilang klase. Migraduar kini sa kursong philosophy sa Ateneo de Manila University. Mibalik sa UP si Pablo John aron motungha sa kursong abogasiya. Sa UP Diliman, nahimo siyang editor-in-chief sa The Philippine Collegian, ang opisyal nga mantalaan sa inilang state university. Migraduar sa kursong abogasiya si Pablo John sa tuig 1993 ug nakahukom nga mo-review alang sa bar exams sa iya lamang kaugalingong paningkamot. Samtang nagpaabot sa resulta sa bar exams, nahimo si Pablo John nga junior associate sa Ponce, Enrile, Cayetano, Reyes and Manalastas Law Office, ang law firm nga gitukod nila ni Senate President Juan Ponce Enrile ug sa mitaliwan na nga si Senador Rene Cayetano. Ang resulta sa bar exams migawa sa tuig 1994 ug wa ikahibulong sa mga nakaila ni Pablo John nga nahimo kining top-notcher tungod kay ang iyang amahan nga si Pabling top-notcher usab. Naangko ni Pablo John ang ikaupat nga pwesto sa grado nga 86.5125%. Mipasiaw si Pablo John nga ang iyang pag-angkon sa ikaupat nga pwesto iyang gituyo aging pagtahod sa iyang amahan nga mao'y naghupot sa ikatulong pwesto at tulusab sa 1951 bar exams. Samtang tuwa siya sa Manila isip estudyante ug sa dihang nagtrabaho na, gipaniguro ni Pablo John nga makatabang sa iyang pamilya dinhi sa Subo matag eleksyon. Una, sa mga kampanya sa iyang amahan ug wa madugay, mitabang usab kini aron mapili ang iyang igsuon nga si Winston pagkasakop sa Junta Probinsyal. Si Pablo John mibalik sa Subo sa tuig 1995 ug miapil isip managing partner sa Garcia Ongvanyo Law Office nga gitukod ni Winston. Nailhan si Pablo John sa kahanas ug sa abilidad niini sa pagpanglaban sa daghang mga kaso, sama na lamang ni atong naglambigit sa tinguhang pagbabag sa South Reclamation Project o SRP ug sa pagpugong sa tinguha nga pasirad-an ang taytayan sa Mactan ug Mandaue. Sa tuig 2002, milarga sa gawas sa nasod si Pablo John ug dito mitrabaho isip Vice Presidente ug Pangulo sa International Recruitment's Juno Healthcare Staffing System Incorporated, usa sa labing dako nga staffing agencies sa New York, New Jersey ug Connecticut sa Estados Unidos. Sa iyang pagbalik sa Sugbo aron moduaw sa iyang pamilya ni atong tuig 2003, nasayra ni Pablo John nga ang iyang maguwa nga si Gwen magpapili pagka-gobernador. Gumikan sa paghangyo sa iyang maguwa nga si Gwen, mitabang si Pablo John sa pagkampanya ug nahimong political strategist ug chief legal counsel atol sa canvassing of votes. Human manumpa isip 11 babaeng gobernador sa lalawigan sa Subo, gitudlo ni Governor Gwen si Pablo John isip iyang consultant on information, organization, and management. Siya mo'y nagsilbing sinaligan ni Governor Gwen sa inadlaw-adlaw nga mga kalihukan sa Kapitolyo. Sa tuig 2007, panahon na jud ni Pablo John nga mosulod sa politika. Iyang gipildi ang usa ka pamilya nga dugay nang nagkupot sa Tercero Distrito sa daghang katuigan ug nahimo siya nga kongresista. Bisan og wa pa matapos ang iyang ikaduha nga termino, napasimento ni Pablo John ang hapit tanang kadalanan, barangay man o nasyonal, gikan sa Barili ngadto na sa tuburan. Bisan pa man kung ang iyang propesyon layo ra sa natad sa medisina, dakong garbo ni Pablo John ang iyang programa sa panglawas nga nakatabang na og kapin sa 2,000 ka mga tao sa Tercero Distrito sa milabay nga duha ka tuig pa lamang. Ang 15 sukdanan nga sa panahon sa ilang panginahanglan ug wala na sila'y laing kapaingnan, makita sa tao nga doon na sila'y dangpanan. Ang Pablo John Garcia Medical Assistance Desk sa Vicente Soto Memorial Medical Center, bukas
24 oras. Inabagan ni Governor Gwen Garcia ug sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo, karon mas gipalapdan pa ang pagtabang niini sa mga Sugboanon dili lamang sa Tercero Distrito kundi sa tibuok lalawigan. Gawa sa kasiguruan nga mahatagan og dinaliang pagtagad sa mga medical staff sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang mga pasyente nga mudangop sa PJ Garcia Medical Assistance Desk matabangan usab sa ilang mga tambal, bayranan sa ospital ug sa mga higayon sa tumang panginahanglan lakip na ang ilang pagkaon samtang anaa sa tambalanan. Kini maoy nasinati sa mga biktima sa trahedya nga nahitabo niadtong Agosto tuig 2011. Dihang usa ka dump truck ang nalimbuad dito sa Barangay Candampas sa lungsod sa Barili. Kauban ang lalawigan sa Sugbo, nagipanguluhan ni Governor Gwen Garcia ang PJ Garcia Medical Assistance Desk miatiman sa panginahanglan sa mga pasyente ug sa ilang mga pamilya aron bugtong nilang hunahunaon, mauna lamang ang pagpaalim sa ilang balatian ug di na hunahunaon pa ang gasto sa ospital, tambal ug mga pagkaon tungod kay kining tanan giabagan na sa lalawigan ug ni Pablo John. Niadtong Marso, gatusan usab ang nasakit sa lungsod sa Tuburan tungod sa kontaminadong tinubdan sa tubig. Uban ni Governor Gwen, si Pablo John mibisita sa Tuburan ug miawhag sa mga residente nga magpa-ospital. Gipasaligan kadto mga nagmakuli pagpahiling sa doktor nga si Gov Gwen ug Congressman PJ mao'y moabaga sa tanan nilang tambal, gasto sa ospital ug lakip na ang pagkaon sa pasyente ug sa pamilya nga nagbantay niini sa District Hospital ug sa Vicente Soto Memorial Medical Center. 83 ka pasyente nga nasakit sa typhoid fever ang nakapahimulos ug nangaayo gumikan sa panagtambayayong ni Governor Gwen ug Congressman Pablo John Garcia. 2 ka buwan human ang tipo sa Tuburan. Usa ka talagsaong hitabo ang miukay sa lungsod sa Pinamungahan. Dihang usa ka alimpulos ang miguba sa mga panimalay ug milimbuad sa kakahuyan sa 3 ka barangay sa Sibago, Hunod ug Lamak niadtong Mayo 17. Daling miadto si Pablo John sa dapit aron mang apod-apod og mga habol, pagkaon ug mga gamit sa kusina alang sa kapin sa usa ka gatos ka mga pamilya kansa mga panimalay nangaguba. Nakig-abag usab si Pablo John sa DPWH 3rd Engineering District ug sa 78th Infantry Battalion aron matabangan ang mga mulupyo sa pagpabarog ug balik sa ilang mga panimalay. Tungod sa pag-engganyo sa One Cebu ug sa iyang pamilya, nakahukom si Pablo John nga dawaton ang dakong hagit. Ug kini mao ang pagsunod sa dagkong tunog nga gibiyaan sa iyang amahan ug biyaan na usab sa iyang maguwang. Sa iyang pagdawat sa maong hagit pagpapili pagka-gobernador, buot ni Pablo John nga mapakita sa mga Sugboanon sa tibuok lalawigan ang matang sa serbisyo nga gihangop sa mga konstituwente niini sa Tercero Distrito. Bisan pa man og daghan sa mga kapitan sa Tercero Distrito ang dili buot nga mabiyaan sa ilang pinangga nga kongresista, hugot usab ang ilang pag-ampo ug panghinaot nga ang tibuok lalawigan makatagamtam sa mga kaayuhan ug kalambuan nga ilan ang napamatud-an pinaagi sa pagpili, pagdapig ug pag-abag sa kandidatura pagka-gobernador ni Pablo John PJ Garcia. Kaayuhan, panglawas, edukasyon, turismo, kalambuan alang sa lalawigan sa Sugbo padayunon jud. Pablo John PJ Garcia. Nakita na ang kausaban.